Maayong buntag, kanatong tanan. Tuta sa pagtuon, pambalandong sa pulong sa Ginoo, and we will continue to study basic teachings, basic concepts sa atong Christian faith, no? And today, we will talk about repentance. Let's read once again ang patukuranan sa atong mensahe na makita sa Acts 20:21. I will read sa New King James nga version. Acts 20:21. This is our, we entitled this, Repentance and Faith Toward Our Lord Jesus Christ. But this morning, we'll focus first on repentance. Testifying to Jews and also to Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Sa Cebuano, nga nagpamatuod ngadto sa mga Hudiyo ug sa mga Grego ang paghinulsol ngadto sa Dios ug ang pagtuo ngadto sa Ginoong Hesukristo. May the Lord bless the reading of His word. Let us ask God for wisdom. Father, we thank you for this beautiful morning and thank you for bringing all of us here together in your house of praise, that we might glorify you as in our midst, as your people, acknowledging you as our God. Father, ikaw ta malipay, mahimaya sa among tiliwala karon. Samtang kami mamalandong Ginoo sa imong mga pulong, padayon ikaw ang maghatag, unta kanamog lingit ng kaalam, pinagi sa imong balaang Espiritu Santo, aron among masabtan ang imong mga pulong, sa yano lang mga paagi. Tabangi usab kami, nga amo kining matudlo nga do sa uban. And so Lord, help us understand it. Help us to know you more also, Lord God. And may we experience you every day. Salamat Ginoo nga ikaw, kauban ka namo kanunay. Be glorified in our midst, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Now, usa sa mga importanteng pangutana, angay natong pangutanon, matag-usa, maoning, what must I do to be saved? Og maoning question niining usa ka Philippian jailer kadtong nagbantay ni Paul, kadtong gipriso si Paul niya ning earthquake, og nakuyawan siya og nahadlok siya sa iyang kinabuhi sa Acts 16:30. Tungod sa nahitabo nga silang Paul sa gigkanta didusod sa jail, kalitlag earthquake og nahimong free sa gapos silang Paul. Ug mo nang nakapangutana siya sa Acts, let's just 16:30, he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" Again, we're talking basic concepts and basic teachings sa atong pagtulunan. Tungod kay importante nga ma-establish kita niini aron igo kita makatudlo sab nini nga ito sa uban. Ug maning pangutana nining usa ka Gentile soldier, unbeliever, wala pa kaila ni Kristo. Ug siya ang nagbantay nilang Apostol Pablo. Kahibaw siya nga kini silang Apostol Pablo nangalagad sa Dios. Ug maning paglinog gikuha niya silang Pablo. Ug nangutana siya, "Sirs, what must I do to be saved? Unsa may akong buhaton para akong maluwas?" Now, naay duha ka, tingali na sa duha nga ginauna nga klase sa kaluwasan. Unsa mang kaluwasan nga iyang gihunahuna, iyang safety, personal safety. Una, physical safety. Tungod kay nahadlok siya, basin siya gisilutan sa gobyerno nga nakalingkawas kining mga gipang priso. Ugon sa may nahitabo sa jail, under siya may in charge. Then ikaduha, tingali nakahuna-huna pod siya nga ang Dios mo'y nagbuhat ni ato ug mo'y nagsilot kaniya, kay iyang gisilutan, apil siya sa pagsilot sa mga katawhan ug disipulo ni Kristo, disipulo sa Dios. Ug so, wa man ta masayo dun sa iyang pagtuo sa Dios, wala man masuwat. Panparting alin ni siyang ginauna. Maluwas siya physically sa punishment sa gobyerno, o tingali nagunauna po siya, maluwas siya sa gikansilot sa Ginoo, kay mga katauhan man ni nga nagdayag sa Ginoo,
ang iyang gipriso nga iyang gibantayan. Ug mo nay nangutana siya. Ug ang tubag ni Paul dinhi sa verse 31, a very common verse, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved and your household. Tuohi. Tumuo ka sa Ginoong Jesucristo. Now sa atong text, ang gingon ni Paul now here, only believe. Is believing enough para sa kaluwasan? Is believing enough para sa kaluwasan? Sa atong text, sa Acts 20:21, testifying to Jews and also to Greeks, ang pagtudlo, ang pag-witness ni Paul is a complete package. It's a complete teaching. Og duha ka butang ang iyang message. There are two parts sa iyang message. Og ang una niya nga message, whether Jews or Gentiles, the same message. Bisag kinsa nga tao, the same ang message ni Paul. Og two parts ang iyang message. Og ang una niya, repentance toward God. Og muna nga itong fokusan karon. And faith toward our Lord Jesus Christ. Dinhi niining text, gilahi ni Paul ang repentance o gilahi niya ang faith. Og mao ni ang iyang paagi sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Two parts. Repentance toward God, faith toward our Lord Jesus Christ. So now, so may relationship niining repentance o pagtuo. Ang tao ba, maluwas, pinaagi lamang sa pagtuo, nga wa na magkinahanglan o paghinulsol? Or, kung ang tao maghinulsol, apan wala mo tuo, luwas ba? Kung siya maghinulsol, nga wa mo tuo, luwas ba ng tawhana? Na ipipila mo aning pipila ka mga pangutana ang angay na itong sabton, very basic but very important, tungod kay eternal destiny ang resulta ni ini. Kung sa may but pasabot ni anang repentance para sa usa ka unbeliever. Kung ang tao unbeliever, unsa may but pasabot ni anang kinahanglan siya maghinulsol? Iya bang ilista, i-enumerate ang tanang mga sala niya nga nabuhat? Ang tanang mga sala nga iyang nahuna-huna? Nga buhaton or mga nabuhat na para mapasaylo? Mao ba na ibot pasabot sa paghinulsol? Then, unsa may, Lord willing next Sunday, unsa may tuuhan sa tao para siya maluwas. You see, sa atong text, gilahi ni Paul ang repentance toward God o faith toward our Lord Jesus Christ. Og mao na ang iyang mensahe, whether Jew or Gentile. Unsa man ing klase pod nga pagtuo, ato nang tubagon, Lord willing, next Sunday, kaninga mga question, relevant, importante kayo sa atong pagsangyaw sa Ebanghelyo. Og morning angay natong klaruhon sa atong unang nagpanabot, unsa mag-ibot pasabot sa paghinulsol kung moingon ta sa usa ka dili magtuto nga kinahanglan kang maghinulsol. Unsa mag-ibot pasabot ni ana? And then, aron masayod po ta, unsa may angay natong itambag or itudlo ngadto sa usa ka makasasala. So now, this morning, maningkamot ta sa pagtuon, gisgot, mahitungod nining repentance. There are, sa Old Testament, naay duha ka words kasagaran nga gigamit mahitungod sa repentance. Let's talk about repentance first in the Old Testament. Words.
Una, kaning word nga nakam. Moni kasagarang gigamit diha sa Bible, pero ang kasagarang paggagamit ni ini, ang Diyos mo'y nagrepent. Ang Diyos mao'y naghimo ni ini. Example, Genesis 6:6. And the Lord was sorry. Sa King James, that's translated, repented. And the Lord was sorry that He had made man on the earth. And He was grieved in His heart. Now, kaning word nga nakam, this means that an emotional aspect. This means that God is grieved tungod kay nagpakasala ang mga katawhan sa panahon ni Noah before the flood. It's a painful feeling on the part of God. Ug mao nang iyang giusab ang iyang pakigdeal sa mga tao nga mga makasasala. Ang repent diri kanang sorry speaks of his emotion. Mao nang gidugangan diha, he was grieved. Morning nakam. O kasagaran gigamit niini ang Dios mo'y nagbuhat niini. Ang Dios tingbati gyud og kasubo. Ang focus niini nga word, emotional aspect. Ningbati kasubo ang Dios tungod kay nagpakasala ang tao. Morning word nga nakam. Morning sa Isaiah 41, the same word, pero lahi nga stem gamit, comfort. Kanang word nga comfort, it's nakam, gihapon. Comfort, you see? Emotional. Comfort ye, comfort my people, says our God. Again, emotions and feelings are involved. Ang pag-comfort, mag-bring about a good feeling rather than grief. Root word niya na nakam gihapon sa comfort. O kadtong sorry or repented sa Genesis 6:6, nakam gihapon to. So, kaning word nga pagkagamit, although kasagaran ang Dios mo'y nagbuhat niini, nag-focus niya ng emotional aspect. Morning part niya ng word nga repent nga nakam. God was sorry. God was not sorry for his error. Kundi ang Dios nasubo nga ang tao nagpakasala. Ang Dios wala ingon nga nagbasol. Dili but pasabot ang Dios nagbasol nga nasayop siya. Katong Genesis 6:6. No. Nakam diha is emotional. Ang Dios nasubo nga nagpakasala ang tao. Grieved. Morning involved the ining word ganakam, translated repented sa English gamit sa Old Testament. Nasubo ang Dios tungod kay kinaiya mang gyud niya nga just God ug mao nang ang iyang beloved creation, ang pinakahabog sa creation, mahiagom sa iyang punishment because he is just. Hustisya man siya. Nasubo ug masubo ug nasubo ang Dios. Ang height, ang pinakanindot, pinaka best niya nga creation, created in his image. Nagpakasala ug nagrebuild bato kaniya. Nasubo siya. See? Ang Dios nga nagcreate sa tao, nagshare good sa iyang life niining humanity. The life of humanity comes from God. It's His life. And then gigamit sa humanity sa pag-rebuild batok sa Dios. And that's why morning, gibuhat sa Dios, He felt sorry, repented, dili nagbasol, dili hinulsol sa atong Cebuano nga, kundi nasubo. Then another word, the second word sa Old Testament. Morning a word, nga kasagaran gigamit, nag-isgot mahitungod sa ang makasasala,
ning turn away gikan siyang sala. Og best illustrated sa Isaiah 55:7. This is the second word, shuv. Isaiah 55:7. Let the wicked forsake his ways and the unrighteous man his thoughts. Let him return. Kanang return diha mo nang shuv. It's also translated repent sa other pagkagamit. Return to the Lord and he will have mercy on him and to our God, for he will abundantly pardon. Mapod ning gigamit niya ng pag-describe nga ang Israel mubalik gikan sa captivity na sa Jeremiah ni daghan. Kasagaran ini pagka-translate turn or return. Return to God. Balik. Balik sa Dios. Ayog padayon kundi balik. Turn around. Return. Return to the Lord. While ang nakam, ang first word, nag-deal more sa Dios o sa iyang emotion, ang kaning second word, shuv, nag-deal sa kabubuton. Nga magtuod sa usa ka sinner sa pagbiya sa iyang sinful ways, nga mag-usab siya, ug mubalik siya ngadto sa Dios. Iyang usbon ang iyang direksyon, iyang undangon, hunungon, usbon ang iyang gipangbuhat nga mga sayop ug mga sala, ug mubalik siya, ug mubalik siya ngadto sa Dios. Ang nakam, more on emotion, while ang shuv, more on the will, nga nagtuod sa tao, do something about it. Address it, deal with it, change your ways. Now, gikan ini mga Old Testament words, makakuha ta nining basic concept nining paghinulsul or repentance. Pero ang theology sa repentance in relation to salvation, dili pa kayo fully developed sa Old Testament. Morning, matuta sa New Testament, aron atong masabtan, unsa man gyud in relation sa kaluwasan ang buot pasabot niining paghinulsul. Tungod kay sa Old Testament, ang resulta sa paghinulsul is national blessing man, kasagaran nation man sa Israel ang maghinulsul. Og national pod ang panalangin, material pod nga blessing ang ilang ma-experience kung sila maghinulsul niya mubalik sa Dios as a nation man and then material blessing. But sa New Testament, ang repentance gi-connect sa eternal destiny sa usa ka individual, sa usa ka sinner. Morning mas develop din sa New Testament ug atong tun-an unsa magibot pasabot ng repentance in relation to salvation din he sa New Testament. Because it's connected to the eternal destiny sa usa ka tao. But it's helpful nga atong nasabtan ang repent sa Old Testament. Nga it deals with emotion and also it deals with the will. Tungod kay related or the same rapod sa New Testament. Na ay sorrow, na ay grief over sin, whether gikan ni sa Dios or gikan sa tao. Then na ay pagbaliktad sa direksyon, palayo sa sala ug padulong ngadto sa Dios. Now sa New Testament, ang pinaka common nga word nga gigamit nga gi-translate into repent. Ang verb kaning kong gisugo, metanoia. Ang noun, metanoia. Both kaning mga words gitranslate og repentance sa New Testament. Maoning pinakadaghan nga gigamit. O both words, it means to change one's mind or purpose. Repentance sa New Testament kaning metanoia or metanoio, whether gisugo ka or gidescribe nga mo na gibuhat, pag-usab sa huna-huna or purpose. Meta,
means after or beyond. Noio means mind. Metanoio, metanoia, beyond the mind or beyond or after the mind or beyond understanding, after understanding. It means to be thinking one thing and to go and think the opposite thing. Kaning word nga meta, kung iparis, huwag laing word, compound word, kasagaran mo about change, like metamorphosis, transformation. So, it means 180 degrees nga change. Undang, dili lang kay undang, kundi baliktad yun. Baliktad. Change your mind or change your purpose. Money but pasabot ni ini. Money kadaghan nga gigamit nga gitranslate repent sa New Testament. It doesn't mean he repented na usab siya 10 degrees lang. Kundi totally gyud opposite. Totally opposite ang iyang pag-change. O kasagarang pagkagamit ni ini, repentance toward God. Change your view toward God. O sa kang Jesus Christ, change your view about Jesus. O maoning gi-preach ni Apostle Paul, whether you are Jew or you are Gentile, even Peter and all the apostles, who is Christ to you? Because most of the Jews and the Gentiles, Christ is just human. He's a good leader. Yes, he's a spiritual leader. He's a wise teacher, a very good rabbi. But Paul said, repent. Change your view, change your understanding about Christ, about God. Christ is the Messiah. Morning but pasabot ni ining repent. It has to deal with the mind, how you understand, beyond understanding. The main word sa New Testament, let's remember, it involves the mind, the emotion, and the will. But the most common word gigamit sa repent is change your mind, change one's mind. Og mao nang kung mayon tangato sa unbeliever, repent, change your view about yourself, that you are not good before God, that you are really sinner before God, that you are really worthy of punishment before God. That then change your view about Christ, that He is God and that He is the Savior. Change your views, your understanding. Sa pagkagamit sa New Testament nining word nga repent, it deals with the mind. Maonang ang preaching ni Paul has to deal with persuading the mind. It's logical, logic ang gigamit so that people will know, will completely change their view about Christ. You see? And also about sin, about us being sinner, nga di ta kapasara tubangan sa Dios. The mind of the sinner must be convinced nga ang iyang kinabuhi layo sa Dios og opposite sa kabubuton sa Dios, ug nga ang iyang kinabuhi rebelde atubangan sa Dios, ug ang padulngan ni anang kinabuhi destruction, perish, pagkalaglag, padung sa walay katapusan. Unless ang sinner mag-repent, unless ang sinner mo realize, mo accept kinsa si Kristo ugon sa ang iyang pagtuo sa iyang kaugalingon. Ang tao iyang tuuhan nga wag yun siya mahimo sa iyang kaugalingon para mapasaylo siya sa Diyos, para makapasar siya standard sa Diyos. Maunang iyang tuuhan si Kristo.
Maonang dili na siya magsalig sa iyang kaugalingon o sa iyang mahimo. Maonang repent. Change your mind. Ayaw saligi o sa imong mabuhat. Dangup ni Kristo. Kay kung ang tao dili mag-repent, dili mag-change sa iyang pagtuo mahitungod ni Kristo o mahitungod sa iyang status nga makasasala o worthy of God's divine justice, ingon si Christ sa Luke 13:5, I tell you, no, but unless you repent, you will all likewise perish. Unless ang tao mo repent, and that word there is metanoia, you will all perish. Wala ko diri Greek ng Bible. Next time. Tablet. Let's just pray for that. Now, unless ang tao mag-usab sa iyang view about Christ o sa iyang standing before a holy God, mo-perish ang tao. He is not just convinced sa iyang sinfulness, sa iyang mga acts, but convinced siya nga ang iyang attitude o lifestyle, ang iyang life, ang padulngan sa iyang life, nagpalayo sa Dios, usa ka life nga rebuilding sa Dios, rebuilding sa otoridad sa Dios. Ang tao nga wala mag-ila sa Dios, wala mag-recognize sa Dios, is a rebel against God. Ang tao nga wa mag-regard og Dios, usa ka rebuilding. Sama ra gud na sa rebuilding sa gobyerno, wa mo tuo sa gobyerno, di gusto mo sunod sa gobyerno, nakigbatok sa gobyerno, nagpuyo ang kinabuhi, batok sa gobyerno, mao pod ning tao nga wa mag-ilag Dios, wa magtagad og Dios, rebuilding batok sa Dios. Unbelief is rebelling against God. He is the truth. Ano nga man ta magtuo niya ng truth? So, at ang unbeliever is a rebel. Ug man ang iyang padulngan, divine justice for eternity. Maoning ang tao kinahanglan mag-repent. He should change his not just attitude but his understanding of himself sa iyang status at tubangan sa usa ka balaan nga Dios. Ug iyang usbon mag-regard na siya sa Diyos, iyan ang ilhon ng Diyos. The very root issue is that he does not take God seriously. Maunang kinahanglan mag-repent. Ang tao nga gusto siya ang masunod sa iyang kaugalingon, nga way magbot, bisan ang Diyos di niya pabuton. Maunang kinahanglan mag-repent. Kanang wala mag walay accountability sa Dios, buhaton lang unsay gusto, way pakialam sa Dios, way pakialam sa balaod, mo nay angay repentance, unbelief tungod kay kining tanang acts of sin gikan man ni anang unbelief. So ang sinner must be convinced to turn away sa iyang present nga direction o present condition. He must be convinced, baliktad, completely changed the direction of his life. Now, ang pag-change, dili enough direction, o naay dugang pa, is not just change. Sa atong verse, Acts 20:21, it's repentance toward God. Change, stop, undangi, ayaw pa dayon, kundi completely go to God. Morning repentance that leads to salvation. Your mind, your understanding,
should be toward God. Ang imong pag-change padung ato sa Dios. Pag-ila padung ato sa Dios. Direction. The repentant sinner must therefore be convinced in his own mind that he must make a drastic change opposite sa iyang present style and attitude sa pagkinabuhi. This change is now toward God. Ang imong kinabuhi, magtagad na kag Dios, mag-ila na kag Dios. Kung sa una wa ka mag-ilag Dios, karon baliktad na, tagda ang Dios, ang standard sa Dios, tagda si Kristo, dawata si Kristo. Then make him the ruler sa imong kinabuhi. Completely change. The sinner must be convinced. Ang mind be convinced. Kay morning na kamain, kasagaran gigamit nga word, metanoia. Metanoio ang verb. Convince the mind. The mind. Change the mind. Thus, ang repentance nga makaluwas, ang sinner mo acknowledge, mo admit, ug mo confess sa iyang sayup. Nga mo angkon siya nga rebelde siya atubangan sa Dios, rebelde sa otoridad sa Dios, siyang kinabuhi. Ang repent, part niya ng repent, acknowledge unsa imong status karon, unya baliktad ug padung unya ngadto sa Dios. Acknowledge Dios. Acknowledge siyang authority sa imong life. Niya ang kabubuton, musunod unya, isunod unyang kabubuton sa pagkinabuhi, ubos sa otoridad sa Dios. Ang unbelief, ang kanang dili pag-acknowledge sa kabubuton sa Dios, sa otoridad sa Dios ang kinabuhi, morning, ikumpisal sa usa ka makasasala. The Lord emphasized this when He told the disciples about the ministry of the Holy Spirit. The Holy Spirit will convince the world of sin. Sa John 16:9, wala ko mabutang. John 16:9, sin, singular, is the sin of unbelief, ang pag-reject ni Christ. Mao ni nga sin nga ikumpisal, i-acknowledge, ug maoy ibaliktad. Kay tanang mga buhat, acts of sin, tanang mga action, pagpakasala, activities nga pagpakasala, bunga man niining walay pagtuo or dili pagtuo ni Kristo. Repentance is not just a result of reason and logic. However, dili rapod ni bunga ang kaning paghinoso, dili rapod ni bunga ni anang pagrason, pakiglantogi or paggamit sa logic. But repentance is also a gift from God. Morning conclusion sa mga Jewish Christians sa dihang ilang hibaw-an nga gihatag pug ng Holy Spirit sa mga Gentiles. Later we'll read Acts 11:18. So, kung kita mag-share, mag-witness o sa ka-unbeliever, sa gospel, atong itudlo, unsa may angay nilang sabton mahitungod silang kaugalingon, o unsay angay nilang sabton mahitungod ni Kristo. Mao man ang repentance. Dili man lang ang paglista sa imong mga gipangbuhat nga sayop, kundili ang imong pagsabot mahitungod sa imong kaugalingon at atubangan sa Dios, o imong pagsabot mahitungod ni Kristo. Muna'y major din ha nga repentance kung unbeliever ang atong kastorya. Now, naipipila ka mga tao nag-ingon nga ang repentance dili necessary para sa kaluwasan. Luwas, maluwas man gihapon ka, bisag dili ka mag-repent sa imong mga sala.
bisag di ka mag-repent. O, kung sa may gingon ni Christ, Luke 24:7, gihatagag importansya mismo ni Kristo kining pag-repent. Luke 24:7, and that repentance and remission of sins should be preached in His name to all nations. You see? Ningon si Christ, Great Commission, I will command you, preach repentance. Now, sa Alexandrian text, this is repentance for remission of sins. Repentance, result sa repentance is forgiveness of sins. Remission is forgiveness. I-preach ang repentance for forgiveness of sins. Textus Receptus kay gigamit repentance and remission. Pero sa lahi nga, sa Alexandrian text, it's for into remission of sins. Now, you preach repentance for the forgiveness of sins to all nations. You see? Even si Christ nag-command, mao ni nga akong dakong sugo kaninyo mga disipulo, sangyaw ang paghinulsol alang sa kapasayloan sa sala. Dr. Residus version, paghinulsol alang sa kapasayloan sa sala. Repentance alang sa paghinulsol. And again, we learned ang paghinulsol dinhi morning pag-change sa imong view mahitungod sa imong kaugalingon ug mahitungod ni Kristo. Kung ma-change ang imong view mahitungod sa imong kaugalingon ni Kristo, apil na mapasaylo, you see, ang imong mga buhat sa sala, sins na, plural na. If you acknowledge your unbelief and that you have wa kay mahimo mo nang mudangop ka ni Kristo, hasta nang imong gipangbuhat nga mga bisag di nimo malista, kana tanang sala nimo pasaylo na. If you only acknowledge, repent. Again, ang repentance diri ang main is unbelief. Tungod kay ang tanang mga buhat sa sala, like example, pagpatay. Example lang, pagpatay, sala. Unbelief maghihapon na. Gikan bunga man sa unbelief. Wa ka magtuog Dios, bisan pag nagtuog kag Dios, pero imo gihapon gibuhat nga kanang life sa imong gipatay gikan sa Dios, pero gibuhat gihapon nimo, ning rebuild ka batok sa Dios, iya man ang balaod, don't take life, ayaw pagpatay, kay ako nang life, ako nang gihatag niya, nganong imo man ang kuhaon. We have no authority to take someone's life bisan pag naapanastiyan, conceived na. That's already life. Wa tay otoridad mupatay ni ana tungod kay kanang life gikan sa Dios. O kung buhaton gihapon sa tao, he's rebelling against God's authority. Og mo nang kinahanglan mag-repent. Usba ang imong pagtuo sa Dios. It's not just the acts but the unbelief. Kung imong hinulsulan ang imong unbelief, hasta ang imong acts, sins, plural na, i-forgive na tanang sins. Bisan pag naa kay wala, bisag na kay nalimtan nga sala, kana tanan, whether past, present, even future, kung imong usbon ang imong pagtagad mahitungod nimo og ni Kristo, even your future sins, pasaylo na. Repent toward God. Maonay paagi, mapasaylo ang atong sala. It is not confession of the sins nga atong gipangbuhat matag-adlaw. Yes, that's part. Labi na kung ikaw believer na, you should confess your sin to God. But our message is to the unbeliever. Ang repentance nga atong itudlo ngadto sa unbeliever, ang hinulsulan
ang kanang unbelief. Kung magsangyaw ta dalag ebanghelyo sa unbeliever, dili ta magsangyaw. Andang nagpanigarilyo kay saana sa Dios. Hinulsuli ang imong pagpanigarilyo, dili na moy paghinulsul nga itudlo ngaltos, yes, that's it's part. Ginoo na imo sab niya na ang paghinulsul nga atong itudlo kung mag-evangelism ta, unbelief. Kung moangkon sila sa ilang unbelief and then mo-admit sila ni Kristo, tanang acts, tanang buhat sa sala pasayloon na sa Dios. Maoning repentance for the forgiveness of sins. I-preach in His name. Ang tao, ipa-admit, tuuhan yun sa tao nga siya makasasala at tubangan sa Dios o nag-deserve og silot. Nga makabaton ragid siya kaluwasan diha ni Kristo. Kana ma-establish, masabtan sa iyang mind, iyang status at tubangan sa Dios, o nga si Kristo ang tubag sa iyang panginhanglan sa kaluwasan. Acts 17:30. Truly, these times of ignorance God overlooked, but now commands all men everywhere to repent. Ang context ni ini, si Paul nakakita, uy, mga tao sa Athens, daghan kayo mo Dios-Dios, na gani mo Dios-Dios, diri nga, to the unknown God. Pag ningingon si Paul, change your mind. Repent. God, ang Dios, aning panahon na panahon ni Paul, gi-overlook lang na sa pagkakaron, panahon ni Paul. Pero karon na, nga nabanahon na si Kristo, ang Dios nag-command na sa tanang tao everywhere to repent. Change your view about idols. That's really wrong. Know Christ. Understand Christ. Maoni ang tinuod nga Dios. Repent. See? This is about idolatry. Repent. Sabtag yun kinsa ang tinuod nga Dios. Oh, repent po. Change your kinsa inyong gi-worship. Come on, nag-worship na ining nagkalain-laing Dios-Dios na napagani para mag-worship ni tanan to the unknown God. Wa mo kaila. For day akong ipaila si Jesus Christ ang Messiah. Siya. Repent. Usba ang inyong pagsabot, pag-ila, pagtuo, mahitungod ni ining Kristo. Siya ang Messiah. Undang mo diha, because repent is complete change. Dili lang kay isbog gamay, kundi 180 degrees. Undangin na, idol worship, completely turn towards Christ, toward God. Mo nang repent ni Paul, but pasabot din he. Repent. Completely change your worship, who you worship. Not those idols, but this Christ. Change your mind about worshiping idols. Worship God only. Again, gibalik-balik yun ni Christ. Luke 13:3 and 13:5, the same. I tell you, no man, no, but unless you repent, you will all likewise perish. Si Peter, morning desires again, the Lord is not slack concerning His promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Morning desires again, that all should come to repentance. Desire sa Ginoo, ang tanan unta, change their ways, change their view about God.
change their view about silang kaugalingon. Di na magpakasala o nga ila na ni Kristo sa ilang kinabuhi. Di na magsalig sa mabuhat sa ilang kaugalingon. Si Kristo na ang dangpan. Motong word nga nakafocus, metanoio, ang verb, metanoia ang noun. Nakafocus sa mind, sa intellect. Now, the next word, kalima lang gigamit, metamelomai. Sometimes, gitranslate po do gripent, nakafocus na ining emotion. Emotion. O best illustrated ni Judas. But this is really not repent. This is just metamelomai while gitranslate o repent sa English. But dili ni gyud maoy, I mean, it's just emotion. Walay change sa mind kaning metamelomai. Matthew 27:3. Then Judas, his betrayer, seeing that he had been condemned, was remorseful. New King James, remorseful. Repent na si King James and brought back the 30 pieces. Remorse lang. This is just emotion. Metamelomai sa King James translate into repent. Pero dili gyud ni repent nga na-change ang iyang mind. This is just total emotion. Remorse or regret. Dili ni repentance nga muhatod ngadtog kapasayloan. Just total emotion. Kaninga word siya. Og maning na yung mga scholars nagbelieve, si Judas, dili gyud tuluwas. Kay ang iyang gibuhat diri, remorse, nagregret ra, wala gyud magrepent, wala gyud magusab. Ning bati ra sa tumang kasubo, pero wa gyud magbasol. Wala gyud magusab. Ang iyang pagbati ning hatod ngadto sa iyang pagkuha sa iyang kinabuhi, wa gyud maila ni Kristo. While repented na sa King James is not really repent nga na-change ang iyang mind. Ang kaning word metamelomai nga gigamit diha speaks only of emotion, total emotion nga word. So, sama sa Old Testament, ang kaning word nga repent sa New Testament na yung mga words nga gigamit, ang mind, ang emotion, and then ang intellect. Repentance starts with the intellect. Kinahanglan man usbo nato ang atong mind. Mo man ang meaning sa word, change your mind. I will close here na lang. Illustration na lang sa Acts. Duha lang ka example sa Acts to illustrate mind, intellect or mind, emotion o will. Panahon sa Day of Pentecost, ito sa Jerusalem, si Peter nagsangyaw. Mahitungod ni Ginoong sa Kristo, ang mga katawhan sa Jerusalem, naminaw sa pag-preach ni Peter. O, niingon si Peter sa Acts 2:23, inyong gipatay si Kristo. Kamo ang nagsagit, ilansang siya. Kibaw ba mo nga kadtong inyong gilansang, kadtong inyong gipatay, mao to ang manluluwas. Kung niingon mo, dili to ninyo may manluluwas. Og motong si Peter ang iyang gibuhat, kumbaga nun siya, I want you to change your mind, mahitungod ni Kristo. Og ang iyang approach, mao ning gipaila niya, kinsa man si Kristo. Og nga naglista dayon siya, fulfillment sa mga prophecies. Iyang gitudlo ang mga facts ug ang mga pagka-fulfill ni ana nga mga prophecies to convince their mind nga si Kristo maagyud ang Messiah.
Og mo nang in summary sa verse 36, Acts 2:36, in summary, ningingon si Peter, "Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Christ." Before this, si Peter nag-enumerate ang Messiah, gi-prophesy nga mo ni si Christ, mo ni gipaila ni Peter sa mga katawhan dito sa Jerusalem, kinsa ang Messiah o nga na-fulfill na ni Christ. Peter was convincing the people. Pag-convince sa ilang mind, mga facts gigamit ni Peter. Kung sa una, ang inyong pagtanaw ni Kristo maoni, karon maagid ni ang tinuod truth about ni Jesus Christ. Ilang gi-change si Peter, nagtudlo para ma-change ang ilang view ug understanding mahitungod ni Ginoong Kristo. Intellect, gamit ang mind. Change your mind, your view about Jesus Christ. Huwag din ha magsugod ang repentance. Repentance starts there. I-expose ang gospel, itudlo, i-convince ang mind, kinsa si Kristo o unsay unsa ang tao at tubangan sa Dios. You killed the Messiah. Og siya gyud ang Messiah sama sa iyang giklaim. Then ang ilang response part sa repentance morning verse 37. Now when they heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the rest of the apostles, "Men and brethren, what shall we do?" See? After convincing the mind, naay response, dili man tanan parihag emotional response nga manghilak, mudang uy-uy, but naagay response emotionally ang tao sa dihang makarealize siya makasasala at ubangan sa Dios o nga ang gugma sa Dios gipakita pinaagi sa pagpadala o wala paghikaw sa iyang bugtong anak. Naay emotional response. They were torn up, cut to the heart. See, it speaks of their emotions. Nganong na-emotional man sila? Emotional ba ang preaching ni Peter? No, ang paagi ni Peter is just naghatag lang siya sa kamatuuran mahitungod ni Kristo og mga prophecies nga gi-fulfill ni Kristo. Og tungod niya na naka-realize sila, unya natandog ang ilang kasing-kasing. Na-emotional response sa repentance. Mausab ang imong pagsabot, then musunod ang imong kasing-kasing. Og munang nangutana sila unsay ilang buhaton, musunod na ang will. Dili ego, kutob ra ka sa kasubo. Kay basig pareha ni Judas, kutob ra sa kasubo, wala mag-usab. Si Judas, wala man mag-usab sa iyang gawi. Nagpakamatay mahinon siya. Like the prodigal son, kay bawo siya ang iyang amahan, maayog kahimtang, huwag niya siya nang realize, naka-realize nga unsa baning akong gikaon, hugaw pa kayo. Wa na yun ko. Nang kaon ako kauban sa mga mananap. Para akong amahan dito, hayahay kayo, nindot kay kahimtang. Kung kutobra siya sige gunahona dito, kutobras kasubo, why mahitabo? Manang musunod ng kabubuton. Manang ninglakaw siya, balik. Manang repent. Tulo. Kutob. Involve ang tulo, ang repent. So, to close, repentance then is that na ang gipreach ni Paul para sa mga katauhan is a time of conversion. Ang tao para maluwas iyang usbon ang iyang pagsabot mahitungod sa iyang kaugalingon, iyang baruganan, tubangan sa kabalaan ng Dios,
og iyang usbon ang iyang pag-ila mahitungod ni Ginoong sa Kristo. He must be shown first intellectually nga naa siya sa wrong position og nga wrong way siya og wrong way ang iyang padulngan og kana nga wrong way usa ka rebellion against God. He must be convinced intellectually. Manang, we must preach the content of the gospel. Content sa gospel kay makasasala ang tao, gi-provide sa Dios si Kristo, nagpakatao, nagpakamatay ug nabanhaw aron mapasaylo ang atong sala. Convince the mind sa usa ka sinner, sa unbeliever, iyang status atubangan sa balaan nga Dios ug si Kristo nga iyang gikinhanglan. Then ang balaang Espiritu Santo mulihok mo convince sa iyang kasing-kasing, mutod sa iyang emotion nga ang tao gikinhanglan mag-exercise sa iyang will. Gikan sa unbelief, completely changes his view, padung na siya ngadto sa Dios. Let us pray. Father, salamat sa iyong mga pulong ang nakatunan karon. Help us, Lord, to continue to preach the good news, to make people understand. Atubangan kanimo ang tao makasasala gyud. Ug angay silutan sa sala ug padulong ngadto sa kaalaot, walay katapusan, kamatayon. Ug nga tabangi kami sa pag-convince sa mga tao nga aron Ginoo ma-intervene kana nga direction. We'll claim si Jesus ang manluluwas. Help us, Father, to proclaim the good news that in you there is forgiveness of sins, salvation for all the lost. Bless this church to continue to preach the truth and to live the truth. In Jesus' name we pray. Amen.